Gibutyag ni John Philip Kimosing ang labaw sa City Budget Office nga mimubo karong tuiga ang budget proposal sa syudad. Usa sa mga rason nga ilang ginalantaw mao ang gamay nga income nga nalikom o ang national tax allotment. Ang NTA o giila kaniadto nga IRA o Internal Revenue Allotment mao ang bahin sa local government unit gikan sa tanang nasudnong buhis o kita nga aktual nga nakolekta sa nasudnong gobyerno. Sigon pa ni Kimosing nga kapin 404 million pesos ang nawagtang sa syudad. Dugang paniya nga first time in the history nga mahitabo nga ang budget sa current year mas dako sa succeeding year. First time ni sa karon nga mumubo ang budget nato for 2023 ikumpara sa 2022 because ang atong national tax allocation kaniadto ang tawagan na IRA mimubo man pud sa og 404 million. Kahinumduman nga mikabat og 3.7 billion pesos ang 2022 proposed budget, giapod-apod kini sa managlaing operasyon sulod sa syudad. Ang 3.3 billion pesos gigahin alang sa general fund, 441 million pesos sa operasyon sa pampublikong ospital, 21 million pesos sa public market operation, 9.6 million sa slaughterhouse operation, og 6.3 million pesos para sa terminal operation. Kasagaran sa mga budget proposal adunay dakong kalahian aron usab malikay ang mga kakuwangon o insufficient funding aron usab matubag ang tanang mga panginahanglan o serbisyo alang sa syudad. Gibutyag usab ni Kimosing nga posibleng maapektuhan ang mga kasamtangang programa sa pag-ubos sa 2023 nga budget. Maapektuhan ba? Dili man siya kaayo. Hingon na mo, mumubo ang atong budget next year. So, dili gid kalikayan na dunay mga budget nga mga budget sa mga programa nga mumubo pod. Sa pikas bahin, gibutyag ni Professor Alfie Costudio, usa ka economist, nga halos tanang LGU proposed budget na tandog ug mikunhod. Apandugang na lang ni Professor Costudio nga mas angay nga ana ay fiscal management nga himuon ang syudad. Actually, dili lang man kita ang nagpamubo og budget for 2023. Halos sa ng mga local governments. Halos sa mga local governments magpamubo sila budget kay nakabase mangod na sa 2020 revenue. Diba dati ginatawag nato na internal IRA, internal revenue allotment. Ang karon tawag nato ana national tax allotment. Na amagud, diba pandemic time yan, COVID. So nag-drop ang atong revenue ana na time sa national government. I-divide mangud na sa mga LGU sa atong sa Philippines ba, 82 provinces. So kanang sa appeal ta, syempre tanan man na LGU affected ana. Nahanod niya mag-properly plan for sa expenses nato, fiscal management ba na tawag kay mubo siya as compared to last year. Mag-abot dito sa time nga nga mag-gigit ta and mag-properly plan sa pitang prioritize. Ang mga budget proposal ginasumite aron punduhan ang usa ka bag-ong inisyatiba o i-adjust pinaagi sa pagdugang ug pagkunhod sa level sa pundo sa usa ka proyekto o programa. Apan sa nahitabo sa Jensen sa umaabot nga 2023, posibleng mumubo ang pundo. Unsa kahay epekto ani ngadto sa pagpanerbisyo sa mga general? Hilabi na karong tuiga nagdaginot, naglimita ug nagtipid na ang lokal nga panggamahanan sa syudad. Ginalauman nga dili makompromiso ang mga serbisyo ug programa sa nahitabong pagkunhod sa 2023 annual budget. Jay Mercanlas, Brigada News.